Hello mga higala, karon ang ato ang leksyon mahitungod sa saktong paggamit sa have, has, had. So kani ang ato ang leksyon karon, ato ang video pinakadali ni siya nga eksplanasyon. So pinakadaling paagi para makat-on og English. Dali ra kayo ni siya nato sabton kay sayon ra man kay ning lesson nga ako ang gibuhat. So ang ato ang pag-istoryahan karon mahitungod aning have, has, had. Kay mao ni pinaka gamit kaayo nga words sa English nga perming gamiton matag adlaw or sa kanang pang-adlaw-adlaw nga pag-istorya gamit aning English nga language. So ang pasabot aning have guys is kuan ni siya ownership ba? Aduna kay pag aduna kay kanang imong ownership bitaw, imong naa kay imong kaugalingong ownership ba dili lang kay sa imong kaugalingon. Aduna kay panag-iya kung example na aduna mo na sa sabot aning have aduna koy iro I have a dog. Ana ba? O, tapos has, had. Ato ang pag-istoryahan karon kung unsay kalahian nila kaning have ug has mao ni siya present karon nga panghitabo karon dili sa niagi dili sa umaabot kundi karon gyud mismo. Dili ingon nga karon mismo karong adlaw kanang basta present siya ba karong panahona present dili gahapon dili sa ugma dili sa umaabot ug dili sa niagi na. So muna ito ang katunan karon ito ang lesson karon aning have has had. So ato anang sugdan ato ta sa pinakaunang slide na to. Okay, so kani ang have kay verb ni siya guys, kanang verb nga gitawag na tog action words ba? Kanang naabi tay words nga naay pag-action, physical action, paglihok sa lawas mo ni siya ang bot pasabot anang verb na tay laing leksyon na pero unya na to buhaton unahon sa tani kay mao man pinaka importanteng gamit kay sa English. So magsugod ta diri you, ikaw, may sabot aning pronoun na to ang gigamit nga you kani siya pronoun ni then kani ang verb na to ang have. So ikaw aduna kay ikaw aduna kay unsa ba diha aduna kay iro you have a dog mo na siya tapos I ako and then we kita dayon they sila at saka kaning he lalaki siya nga lalaki then she siya nga babae so ang ato ang fokusan sa ani kanisang plural kaning you bisag ikaw nag-inusara lang kang you pwede mo na sa gamiton pong plural nga you guys are walking na sila silang tanan na daghan ba dili kay usa lang you pero ang gamit gud aning you kay have gyud ni siya you have I have ako aduna tapos we kita aduna we have they have sila aduna then he has siya nga lalaki na then she has babae ang gibuto sa ani sa he og she kay singular man sila naginusara lang so has ang ato ang gamiton mo na pinaka-importante ari ni sa diri magka mausab ari sa you have I have we have they have tapos diri sa he kay has na niyang partner dili na siya have he has she has so atong buhatan og example sa pinakauna you have a dog. So aduna kay iro. I have a dog. Na ako'y iro. Ako. Then we have a dog. Na atay iro. Then they have a dog. Naa sila'y iro. Then he has a dog. So naa siya'y iro. Kung lalaki ang pasabot kay he man. Dayon she has a dog. Naa siya'y iro. So atong usbon guys ha, diri ra mausab diri ra sa kanang he ug she ra kay singular man. Unya mao na tong gamit na to aduna. Ayaw kalimot aning pasabot aning have aduna you don't have sa negative na ni siya you don't have kani atong unang i-explain is mao ni siya positive nga sentences nga atong example nga gibuhat ganina nga you have a dog nga kay iro so pag panag-iya ba gitawag og panag-iya bitaw kanang possession karong panahon na present nya kung aritas negative kanang wala you don't have a dog wala kay iro I don't have a dog. Wala ako'y iro. We don't have a dog. Wala tay iro. They don't have a dog. Wala sila'y iro. He doesn't have a dog. So, ari na. Musab na sadya, di ba? So, kani guys, para di mo maglibog kaning don't nga word nga D-O-N tapos kaning apostrophe then T mo na siya gitawag og contraction. Contracted. Don't have yun ni siya. Do not. May you do not have pero atong gipa us-us ang do not kay kani mang not mo'y maghimong negative sa usa ka sentence so imbes nga atong himuong do not kay taas na kaayo
para kuan paminahon ba kanang nindot sad paminahon gamiton atong contraction kanang contracted na nga word kay mao man ni permi gamiton sa mga Amerikano ug sa kanang mga nasod nga English ang sinultian di na sila magamit ng word per word gyud ila nang i-contract ang kanang words nang contracted na kay para mas mubo og mas dali shortcut ba silbi. So you don't have a dog, wala kay iro. I don't have a dog, wala ko iro. We don't have a dog, wala tay iro. They don't have a dog. Inya kaning he kay singular lagi dili ni siya he don't have kay ngilad man paminahon mahimo na siyang does not. So he doesn't have a dog. She doesn't have a dog. So mo na siya pinaka explanation ani niya. Dali ra kay siya sabton guys ug kinahanglan lang natong timan-an nga kaning singular nga he ug she ari ra gyud ta mag-usab sa you have, I have, we have, they have. Sa plural man to ari ta sa singular kay he has, she has. Nya sa negative pod nga sentence, you don't have, I don't have, we don't have, they don't have, he does not have or he doesn't have. Tapos sa babae, nga imong buot pasabot, nga wala siya iro, she doesn't have a dog. Babae imong buot pasabot ana niya. So simple ra kay guys ha, dali ra kay siya sabton, inani ra ang paggamit aning have sa present ni. Karon adto ta sa pika slide para na pud sa past kanang miagi na ba, wala na. Karon kaning atong gi-discuss kaning you have, I have sa positive ug negative kay kanang karon man na panghitabo nga naakoy iro o aron na punta sa katong hula na namatay barong iro or nawa ang iro hain nagikawat ba to o hain na to paingon ang iro nimo pero naa kay iro sa una karon ngaron wala na ato ta dito atong discuss na punto katong had so ato ta speakas nginaning slide here we go. So dara past na niagi na ba human na niagi na had na atong gamiton so masayon ni siya kay wala na kay usbon there is a present. You had, I had, we had, they had, he had, she had. So dili na siya he has o she has kay human naman ni agi naman had na siya dali ra siyang timan-an ba dili na siya lisod huna-hunaon. So aduna ko sa una na you had ikaw duna ka sa una nya I had na ako sa una we had na ako sa una iro ana ba you had a dog. So I had a dog, we had a dog, they had a dog, he had a dog, she had a dog. So na ako'y ikaw na akay iro sa una, ako na ako'y iro sa una, kita na atay iro sa una, they had a dog, na sila iro sa una, he had a dog, na siya iro sa una, she had a dog, na siya iro sa una, babae ang imong but pasabot. Kay wala naman ang iro. Kay namatay na ba or na hain ng iro mo na to pero kung naa pa gani imong iro karon I have a dog dili I had a dog kay humana man wa naman to na tapos naman past naman kato siya kay present man pero there is negative mag-usab na punta sa sentence guys kay dili naman siya parehas atong present example di ba kay past naman so you had a dog mo ni siya sa positive pero there is a negative you didn't have mahimo na siyang have og balik dili na siya had kay ari man ni siya ig-on aning did kaning did mo man ni siya past na mo nagpakita ba sa sentence nga buot pasabot human na niagi ra aturang niaging adlaw niaging buwan niaging tuig so you didn't have a dog so wala kay iro you did not have contracted gyapon siya guys didn't. You didn't have, I didn't have a dog, we didn't have a dog. Wala gyud mi iro gikan pa sa una. They didn't have a dog. Wala gyud na sila iro sa una pa. Wala gyud na sila. He didn't have. So she didn't have babae ug lalaki. So way usbon ang kani arang have atong gamiton kay tungod aning did not. Did human na. Kay ang present aning did good guys is do. Karon do. Sa kanang singular does. He does, she does, ana. So i-discuss po na siya sa lain nga lesson. Basta ang importante karon kay mao ni siya atong i-discuss nga kanang masabtan lang nato ang pinaka simple, pinaka basic basta paggamit aning had. So you didn't have a dog. So sukad-sukad ikaw wa jud kay iro. Dili na kaaduna, wala na kay human naman wala man pod gyud. Did not. Diba? So you had a dog na ako iro pero wala na kani siya kay wa gyud you didn't have a dog I didn't have a dog wa jud koy iro we didn't have a dog wa gyud mi iro na they didn't have a dog wala gyud na sila iro
He didn't have a dog or she didn't have a dog. Dili lang kay dog ha. Pwede sa kanding, ero, o sa pang hayop, butang, ana. You had a house. Kay karon wala naman gibaligya namang balay kay tungod sa kanang online sabong. Hindi example lang to siya. Pero maorag hapon guys, imo lang timan-an ato alang timan-an nga kani ang past dali ra kayo sabton. You had, I had, we had, they had, he had, o she had. Unya sa negative, you didn't have, wa gyud kay iro. I didn't have, wa gyud koy iro. We didn't have a dog, wa gyud mi iro. They didn't have a dog, wa gyud na sila iro. Then he didn't have a dog, wa gyud na siya iro. Lalaki ang imong buot pasabot. Then she didn't have a dog. So ato lang i-recap para dali na tong sabtan, di na to makalimtan. Sa pinakauna, you have, aduna koy, then naakay, then human I have, naakoy, aduna koy ana o naako oy aduna koy ana, depende kay inana ang Bisaya, daghan mang words Bisaya nga aduna og naa, parehas raman. So we have, they have, he has, she has. Ari ra diri napita mag-usab sa singular, usbon ko, he has og she has. Sa negative form, you don't have a dog, wala ka iro. I don't have a dog, wa ko'y iro. I don't have a house, wala ko'y balay. Na. Aduna diri sa positive niya, sa pika sa negative kay wala. You don't have. Do not, contracted. We don't have a cat. They don't have a car. Wala sila'y sakyanan, wala sila'y auto. Di sila muna maglakaw ra sila. He doesn't have a motorcycle. So mo maglakaw siya, wa mo siya motorcycle. She doesn't have a bike. Wala siya bike, mo nang di siya kasakay-sakay og bike, magsige ra siya glakaw. Mo na siya buto-sabotan niya. Dali ba? Napaka simple lang kayo, simple ra kay sabton nato ning have, has, had. Nya sa had kay mo na to human na, minglabay na, wa na karong adlaw, wa na sa una duna ka, pero karon in the present wala na kay past naman siya. You had a dog. Duna kay iro sa una pero hain naman tong iro wala na. I had a dog but it was gone now. I had a dog but someone took it, na inikuha, gikawat baro ng iro or nidagan. We had a dog but it ran away. Nidagan ang iro wala na mo uli. Og he had, she had. Og wala gyud, wa jud kay iro miagi sa una pahantod karon you didn't have. I didn't have, we didn't have, they didn't have, he didn't have, she didn't have. So, di ba, dali ra kayong sabton. Muna siya pagkasaktong paggamit aning have, has, had. Kunya, I hope na naamoy nakatunan karon sa ato ang leksyon diri sa English Bisaya TV. Ayaw mo kalimot pag-click sa like o pag-share aning atong video sa mga Bisaya para dali na to makatunan ang mga English o ang atong bell notification para sa mga sunod nga video. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw diri sa ato ang video. So kita ta sa sunod nga video nato.